Mga heavy equipment na ang nanghinlo sa mga dagkong kanal sa poblasyon sa Cabacan, Cotabato Province. Kay dili na makaya kung mano-mano ang pagtrabaho tungod sa grabing siltation kung mga graba ug balas ang mitabon sa kanal. Nakita sab ato sa pagpanghinlo sa mga kanal ang daghang basura samo sa plastic cellophane ug empty PET bottles. Ang gihimong aksyon tubag sa problema sa mga residente nga paspas kaayo mubaha inig mubunok ang ulan. Nanawagan karon ng lokal nga gobyerno sa Cabacan, Cotabato sa mga residente nga batasanon ang saktong paglabay sa mga basura. Nagpasidaan sab ang LGU Cabacan sa mga tawo nga adunay balaod nga maghatag og silot sa mga masakpan nga nagpasagad paglabay sa basura ug kinahanglan nga hinumdumon pirmi ang harap mo linis mo nga programa. Naglaom si Mayor Evangeline Pascua Guzman nga pinaagi sa clearing ug desiltation operation sa mga kanal sa Cabacan, mahupayapayan ang kabalaka sa mga tao panahon sa ting-ulan kay lahos-lahos na nga musubay ang tubig sa mga kanal padulong sa main drain ug sa sapa ang tubig baha. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!